natural ug normal ra gyud nang mobati ta og kabalaka. Pero dili na sab maayo para sa atoa kung kanunay na lang tang mabalaka sa bisan unsa nga butang nga mahitabo ug moabot sa atong kinabuhi. Hinumdumi kanunay igsuon nga wala ta naginusara tungod kay anaa ang Ginoo kanunay nagagiya ug nakakita sa atong kahimtang niining mga panahona. Nag-ingon ang iyang pulong sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 25, kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka mahitungod niini? Wala gyud igsuon. Wala gyud bisan usa kanato nga makapadugang sa gitas-on sa atong kinabuhi kung kanunay tang mabalaka. Ang pinaka the best natong buhaton igsuon, ato lamang itugyan sa Ginoo ang tanan nato nga kabalaka tungod kay iyaha man tang giatiman. Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 7, mao nang sa kanunay saligi ang Ginoo nga mao'y magasangkap sa mga butang nga atong gikinahanglan sa matag adlaw tungod kay iyaha man tang giatiman. Amen.